kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, atong timan-an pag-ayo no, mga tinahod nga tigpaminaw no, nagsunod na ining lamdag sa kahitasan. Atong timan-an pag-ayo nga ang hari o amahan usab sa kangit-ngit wala gyud siya'y undang sa iya pong pagpangitag mga pamaagi nga ang lamdag nga naa sa atong Ginoong Hesukristo nga mi-reflect o niiwag ngadto sa iyang simbahan nga aron makaingon ta nga ang simbahan mao na usab ang lamdag diri sa kalibutan. Dili na tumalimtan ang mga pamulong sa atong Ginoo. Kamo akong simbahan ang kahayag dinhi sa kalibutan. Pero sa ato na laging giingon nga ang hari sa kangit-ngit o amahan sa kadautan mangita gyud og paagi nga ang simbahan dili gayud maoy himuong atong lamparah. Niya kini concern kay tani ini kay kung dili ta kabantay ma-mislead man gyud ta. Pananglit no, tagaan mo nako og laing ehemplo although nakahatag naman ta ani sa mga segment diin nato nangahimo no, sukad masugdi kini nga tulumanon lamdag sa kahitasan. Sa mga higayon diin mawala nagali ang atong trust o pagsalig sa simbahan. Sa ako nang giingon nga sakyan sa demonyo ang kahuyangon nato no, kahuyangon natong mga sakop sa simbahan, labi na gyud ang atong mga pari. Unya, ang ato rabang response dayon, pananglit, dunay usa ka katoliko o usa ba ka obispo o usa ba ka pari ang natintal sa panglinglas yawa
ang lagmit nga mahimong response o atong tubag mabugnaw man dayon ta, di ba? Ngano guni? Daghan kay ta. Okay, mga tag dispensa nga nawala ta. Tungod kay may pidok diri no ang atong kahimanan o nag-restart pa ang computer dayon pagbalik gyud no sa transmitter no. Mao pa po'y pagkabalik na to no sa on air na pod no. Okay, pasensya na gyud no. Okay, no padayon ta. Okay, timan-an nato no mga suking tigpaminaw, mga tinahod nga tigpaminaw. No, kining atong pagpadayon garon nga ang atong ilantaw pag-ayo, ang atong gibantayan kining mga pamaagi sa kangit-ngit. Kay aron gyud makabantay ba ta? Kay kasagaran gud kitang mga Kristohanon, relax kay ta ba, no? Sa atong ka-relax, easy ta, bisan unsa na lang atong buhaton, makalimot nga kitang mga Kristohanon, mga sundao biyata, no? Sundao sa kahayag, no? O sa lamdag. Unya, ang kining kangit-ngit, dili man gyud ni siya muhunong pod og pangitag paagi nga kita maparehas niya o mailalom pud ta niya. Mangit-ngitan puta kanunay kung mahimo. So, mao ra gyud atong bantayan no. Sa mga higayon diin ang ato nagaling mga buhat nga mulayo na no, mulayo na sa mga pagtulun-an no, sa atong simbahan. For example kung naana ta permi kanunay sa mga kahilayan, kung naana ta magpirmi sa for example sa iskina, inom-inom hangtod mga hubog, o kung naana ta sa for example karon kay computer age naman no, nga magbunay na ta sige og atubang sa computer, magdulag mga games, dili man noon pod dautan ng amusement no, mga unsa na kanang lingaw-lingaw. Pero kung ato nagaling mabalansi nga, sige ra man ko galingaw-lingaw, sige ra man ko ga suri-suroy, unya ang atong pagkakristohanon, ang buhat sa pagkalamdag sa pagkakahayag, unsa man ang mga buhat sa pagkalamdag o pagkakahayag. Kanang atong ipakita ang mga buhat kristohanon. Unsa may mga buhat kristohanon pananglit? Kining pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nya kini ra bang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, duha man ni siya kaklase, kanang manudlo ka pinaagi gyud sa pulong sa Ginoo, kanang magtudlo bagag mensahe sa Biblia, o kanang magtudlo ta og atong mga pagtulun-an sa atong Kristohanon, sama sa pagpadayag sa mensahe sa atong mga santos kanang naa sa Biblia, o kanang sa karon bulahan ta kay naa na tay mga libro gani nga nagtudlo, nagdasig nato sa pagkinabuhi nga sa kasantos, sama anang Lives of the Saints nga mga libro nato.
Mao man ay nagdasig o mo nay atong mga gitawag og palig-on o murag sa kuan pa mga vitamins na to nga mulambo gyud atong pagtuo para nga mo lamdag gyud tag maayo sa atong pagtuo. Sa ato pa kana bang maka-charge gyud tag maayo ba no kung sa battery pa no. O maka-charge tag maayo sa atong pagkakristohanon kung daghan kay tag mahibaw-an sa atong pagtuo. Madasig ta kanang kinabuhi lagi sa mga santos mo bitaw kitang mga Katoliko na atay debosyon sa mga santos no kay ang kuan na kana bang psychology ana sa siyensya no moingon sila nga kini kunong pagtuo walay siyensya walay science dili na tinuod kay kanang pagpalambo sa atong pagtuo magamit na to ang siyensya no kay sa ako nang giingon kanang senses na to kanang panimati pagtan-aw pinaagi sa atong mga mata naaman ta diha makakaton ug unsa atong makita ug unsa atong mabati madungog sa radyo makita sa telebisyon, makita diya sa atong mga silingan, makita na to sa karsada, makita na to bisan sa boulevard. Ug unse atong makita diha, mo kuan na, mabati na, musulod na, no? Mupurma na sa atong hunahuna og ato ding buhaton pananglit. Dunay nakita na to dito nga gasinumbagay. Maawat po na to nga dali po ta maka sinumbagay ang gawas ni atong naanad po sa pagpugong pero naaragyo na diha sa makita no mao lagi na nga sa nahinumdum ko nga ako puning nahiskutan nga mao bitaw nga ang mga ginikanan kung dili manggali kalikayan nga mag-away gyud tao raman kung mahimo dili gyud unta ipakita sa mga anak kay kung makita na sa mga anak mahimong mao po nay masundog nila maawat nila kay ugon siya makita maawat man gyud muna diya sa atong mga salidas telebisyon kana gyud no diya sa computer kay diya sa computer ba internet naa diha tanan muna diha tanan mauna nga kita pod ning kamo taon nga mosulod po ta diha sa social media sa internet nga atong i-broadcast diha ang kanang mga makita nga makapalambo gyud unta sa atong pagtuo pero mas daghan man ang broadcast diha sa yawa no sa kangitngit ngano man kay makita man na to di ba na ay mag-send og mga maot nga mga hilas nga makita na to sa internet mao na nga unya pod kita muawat pud ta naapil na punta no sa kangit-ngit niya na. So mao na nga mangita tag mga pamaagi pod o mga estratehiya gani unsaon nato nga makabantay gyud ta mura man gyud gira gyud. Ang gira between forces of evil o kaning good no. Kanang gira pero kining giraha lang nato no. Kay espirituhanon lang ni no espirituhanon. Nga ang atong pagtuo diri mo gyud atong gamitong hinagiban no. Nga kining kasulatan for example mabalanse man na to kung kita kahayag bagyod ang kahayag ni Kristo naa bagyod na to no kung kita mitabang sa mga kalihukan sa simbahan kay ang simbahan mao man ang kahayag diri sa yuta kay Lucas 10:16 lagi unsay giingon sa atong Ginoo diha ang naminaw ninyo akong simbahan sama rang naminaw nako unya kini pong yawa mangitag paagi nga dili ta maminaw simbahan nya unsa kayo iyang mga pamaagi ba usay di ta kabantay pananglit dunay pari nga natintal o naigo siyawa then ang ato ra bang reaksyon din mingon din mabugnaw din ta then dili na din ta madasig sa pagtabang sa buluhaton simbahan na mukuan mo ingon din ang demonyo mingon din yawa ay naigo o nga naman kay dili naman ta mo trabaho dili naman ta dili naman ta madasig sa pagbuhat sa mga mga tabanguno nato diya sa mga buhat sa atong simbahan. Yang uban dili nagali mo simba kay unsay nakita nila sa simbahan ang katuramang kangit-ngit. Mao na nga wa na mungisi na. Muingon na tong yawa oy nilampos nako kay daghan na kaayong nadala nako kay daghan namang dili moadtog simbahan. Okay, ang uban na ana diha magpunay ra gyud sa kahilayan, magpunay ra gyud diha suroy-suroy, dili man dautan suroy. Pero kung ato nagaling mga buhat Kristiyano dili nagali makita, gumikan lang ana mga butanga, wa ta kabantay na kuana day. Kanang mga buhatonon din nato nga tawhanon nahimo na day ng idolatry, but pasabot naa na ta diha lang nakatutok o wala na mabuhat ang ato mga buhat Kristiyano nga mao man na ang lamdag.
Tinuod bitaw, no? Kanang mga buhat Kristiyano mao na ang lamdag na pananglit mo kutlo ta og Santiago o James 1:27. Kanang James 1:27 o Santiago 1:27 naa diha gihulagway ni James unsa nang pagtuo o unsa na kita mga Kristiyano. Ang gigamit pagali niya ang termino nga religion, no? Ang matuod kuno nga pagtuo o matuod kuno nga religion mao kanang pagbuhat og mga maayong buhat sama anang pagtabang o pagduaw sa mga ilo. Ana. Ang pagbuhat kuno og matarong mao na ang atong pagtuo. Mao na silbi ang kahayag, mao na ang lamdag sa ato pa kun ang atong mga buhat dili na maayo, ana buot pasabot ang naa diri nato ang kangit-ngit na. Usahay mo ingon ra bata nga amoy kahayag man ni kay malipay man ko ani. Pero kangit-ngit di ay. Pero mao lagi na nga kanang sa Isaiah 5:20 dili gyud ta ana kabantay nga giingon diya sa Isaiah 5:20 nga ang puti himuong itom o ang itom himuong puti balihon. Buot pasabot ang insakto himuong sayop ug ang sayop himong insakto. Pananglit. Wata kabantay nga naanad na ta nga magsige lang gyud ta og inom og hangtod mahubog. Murag na nayus na nato, murag mao na nay lami nato. Murag mao na nay silbing kahayag nato diri sa kalibutan. Pero kung tan-aw nato sa atong pagtuo mayon to ay kangit-ngit man dayon ni. Pero naanad na ta, murag nahimo na nang normal nato nga mao na lang gyud nahimuon nato. Unya kita ra ba kita mga dagko ra ba? Wa ta kabantay nga gusto unta nato nga ang atong mga anak atong mga bata nga mahimong buotan pero wa ta wala nakalimot siguro ta nga kanang atong mga gipakita sa atong mga kabato mga bata mao po na ilang awaton. Gani pahinumdum po ni sa mga dagko nga kanang magsige lang diya sa eskina na mag-inom-inom hangtod mga hubog. Nya unsa man dayoy mahitabuan na nga makita na sa mga bata usahay nara bagyo sa daan. Nya makita na sa atong mga bata na nya kana ra bang makita sa atong mga bata mao ra bagyo na ilang sundugon. Mo na nga dili na din ikatingala nga atong mga bata magdako nga maopoy buhaton ugon si atong gibuhat. Muna nga bantay ta mga dagko no? Mga ginikanan nga unta ang atong buhaton kadto ra gyung mga maayo no kadto ra gyung buhat sa kahayag para inig kakita sa mga bata o bisan kinsa nga mora po ilang sundugon. Unya pa no ang atong simbahan na ay nindot kayo nga mga pagtulunan about modesty no. For example sa modesty nagtudlo ang atong simbahan og kana bang maayong mga pagsuoton no. Labi na gyud na kanang sa simbahan na gyud tay code gyud ana gyud unsa gyud maayong isuot kung mosulod ta simbahan. Unya kitang mga ginikanan usahay ato pong siguro mga pari nagkulang siguro pud ani pagtudlo kay murag sa atong nabasa murag wala na nila matudlo pero dili pud tanan kay naapoy pari nga nakita na kung nagtudlo gyud pero dapat gyud unta ni emphasize og maayo kanang unsa gyud angay unsa gyud balaanon nga suoton kung mosulod sa simbahan no kay ang ato gong mga bata sige ta na og TV no sige diha sa internet nya ang makita ra ba diha sa TV galamog na. Kay kanang mga makita sa TV niya, kalain-lain naman gud po niya atong tinuhuan. Na may mga tinuhuan nga very liberal kayo, no? Okay ra nila nga ang ilang mga bahay mag-short nga dili unta hangay kay makahagit lang sa kalaw ay sa mga makakita, no? Sa mga binasa ka ng mga laki no makakita og mga babae nga dili magsuot og insakto nga sukod sa ilang mga sinina. Mo na nga ang mga babae po na to, mga dalagan na musulod simbahan, unya kuan dili maayong gipangsuot, makasa lang sa mga taong na sulod simbahan, no? Mao na nga ma-distract gali ang misa, no? Kanang communion na to. Okay, unya dili pud ta ingon kabasol pud nila kay wa may nakatudlo, wa man siguro nakabadlong kay para nila okay ra man ni kay mo may nakita sa TV. Niya ang ginikanan nalimot naman pag-review no? Sa mga moral teaching kanang teaching about modesty no sa atong simbahan na man na klaro kayo. Nya kita pud mismo gali ginikanan limot na tana no mo nang bisag unsal na po atong pangsuoton nga kana ra bang unsay makita nila nato mo po na ilang maawat.
So mao na mga tinahod nga tigpaminaw kay ang yawa mangita gyud paagi nga maligaw ta, no? Nga mabisita sa mga buhat nga kangit-ngit, no? Kay mo man na iyang trabaho nga ang atong mga buhat nga masusama niya. Unsa man ang mga buhat sa kangit-ngit? Kanang mga buhat sa kangit-ngit, kanang mga buhat nato nga nahisupak na, o wala na masubay sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Kay ang simbahan, mo man ang kahayag diri sa yuta. Kay ang simbahan, giangkon man ni Kristo nga iyang lawas, no? Lawas nga mistiko. Mao na nga ang simbahan naagid kahayag. Unya muhayag na ng kahayaga, makita ra na kung kita mga sakop nagbuhat jug matarong. O nagsimba ba ta, nag-Bible study ba ta, o unsa pa na, no? Nag-text ba ta og kanang mga espirituhanon nga text. O di ba ka ang kasagaran po ang atong mga text po doon na mga tawhanon ra kaayo. Ningon ana no kanang mga tigom-tigom na to. Mga meeting na to, unsa ba na, maayo ba na atong gipanghisgutan? Dili ba na mga binuang lang? O paghisgot lang og mga maot nga butang? So, mao na nga, kinahanglan gyud nga kita nga mga Kristohanon, ipakita gyud nato ang kahayag ni Kristo, no? Ang kahayag ni Kristo mao na no ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan, di ba? Mo gitudlo ni Kristo nato atong Ginoo kanang Lord's Prayer, Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan. Gatudlo bata ana sa atong mga anak, sa atong mga higala pagdahig no sa ngalan sa Dios. Kanang pagbuhat og dili maayo mo ba nay pagdahig sa Dios, no? Yung kaamahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, matuman ang imong pagbuot. Unsa man ang pagbuot sa Amahan? Mao kanang pagtuman nato sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Kay ang atong simbahan lagi na sa unang Timoteo 3:15 haligi og sukaranan sa kamatuoran. Anya mao lagi bantay ta kay ang yawa mangitag paagi nga dili na ta maminaw sa mga pagtulunan simbahan. Nya iya tang bugnaon. Nya ig-on na atong mga kung mahimo mga lideres kitong simbahan, di ba? Di ba maluya man dayon ta kung naay pari for example nato nga murag na igo po siguro sa kuan kangit-ngit kay dili maayo og kinaiya, no? Muna murag mabugnaw din ta din. Dili na din ta ganahan mo sunod sa mga pagtulunan simbahan. Murag madalahig na to astag mga pagtulunan murag nahimo nang dili maayo. Nga ang mga pagtulunan mo man ni makasantos mo man ni makapabalaan nato pero murag na dili na taganahan mo sunod ana tungod kay ang atong nakita ang maot ang negative ang kangit-ngit nga naa sa pare ba for example. Na mo na nga dili unta ta madala ana mangita gitag paagi nga bisan pa ni ana nga dunay tay makita nga dili maayo o kangit-ngit sulod sa atong simbahan dili kita maluya. O ang kahayag diha kinahanglan mo gyud atong kuanon ipakita. Ang pagbuhat og matarong simple raman no. Tanawa lang bisag unsay buhaton nato karon no. O tan-aw nato kung kini nasubay ba sa kahayag ni Kristo. Kay kung kini nasubay noon sa kangit-ngit, kana klaro gyud nga wala gyud mapakita ang kahayag ni Kristo dinhi kanato. So mamalandong ta matag usa karong naminaw. Unsa may atong mga gipangbuhat karong mga kuana orasa. Kana ba mga buhat ba na sa kahayag o mga buhat ba na sa kangit-ngit? So mao mga tinahod nga tigpaminaw no. So wa naman punta no apikin na pud ang atong panahon. So ugma Domingo alas 2:30 ta no sa human sa sangka sa Katarungan no ang atong sentro bisgo ta putag tinuhuan no doktrina nga nahimong kangit-ngit kay wala masabti og atong tagaan og kahayag no ulamdag no ugma no alas 2:30 ngadto sa alas 3. Okay hangtod na lang ugma puhon ang inyong alagad Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas uban sa atong mga mitabang no nga naa sa technical side Danny Luod og Tax Ilumba. Hangtod ugma puhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran,
Unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.